Among topic na akong ipapadayag ninyo, morning ang sentro sa universo sa tao. Ang tao gibuhat sa atong Ginoo sa magyud sa dagway sa atong Ginoo. Pagbuhat sa tao, nalipay gikay ang atong Ginoo sa pagbuhat sa tao. Gani ang tao ni atong panahon na gibutang gid siya sa husto nga butanganan, mga higalag, mga igsoon. Ang tao sa dihang gibuhat sa atong Ginoo, humano buhat gibutang siya sa tanaman sa Eden. Sa pagbutang sa tao ni atong dapita, ingon ang atong Ginoo, sa panahon nga mukaon mo sa kahoy sa pag-ila o sa maayog dautan, mamatay mo. Ang tao niadto nga panahon na ang tao nindot gyud kayo ang ilang kahimtang atong panahon na kay dili lagid sila Gitsasan nila sa atong Ginoo. Pero ang tao gyud murag gyud nangita gyud nangita gid siya panahon nga nakagawas gid siya sa tanaman sa Eden. Human sa paggawas sa tanaman sa Eden, ang maong babae pag-adto niya sa gawas kay namay anindot nga kahoy nga daghang kay mga bunga. Unsay naabo dito ang bitin nga mao ang Satanas, mga higalag, mga igsoon. Ingon ang Satanas unsa tao, giignan mo sa Ginoo, sa mukaon mo ning kahuya, mamatay mo. Ang giistorya sa Ginoo sa tao, gibaliktad ni Satanas, mga higalag, mga igsoon. Ingon ang Satanas, sa panahon nga mukaon mo niini, mga buka ang inyong mga mata. Una nga itong panahon na, mga higalag, mga igsoon, ang tao nakasala na yun, mga igsoon. Ang tao itong panahon na, imbis kay dili yun unta, dili ginunta magkanang gitagaan imbis na Ginoo. O higayon nga kanang linaw kay ang ilang hunahuna. Pero sa nakasala na sila, mga igsoon, natingala na ang Ginoo, nangita ang Ginoo sa tao, tao, hain mo. Ing tubag mo ng tao, Ginoo, nanago mi. Ngan ang ingon ng Ginoo, ngano di ay ingkaon day mo sa kahoy nga akong gipahimangno ninyo nga dili pagakanon. Ingon dayon pud ang bana. Kining babae mong Ginoo, mao gi nagdala og pagkaon di ang tao pod kay gusto pud siyang makatilaw unsa poy lami adto nga prutas. Ingkaon muna nga kining tao nagkinahanglan yun nga doon na yun mga paghinulsod. Niabot na yun ang maong sala sa tao. Naagil mga bata pa sa maani. 29 pa, gikuha na sa itong Ginoo. Murag dili yun makuhan gini sa inahan nga bata pagod siya, taas pugitinta kayo mga kanabang pangandoy sa kinabuhi. Pero ang tao, dili gyud ta makapugong, mga higalag, mga igsoon. Kaya ang tao nakasala. Kay nakasala man, doon na nagbayad nga mao ang kamatayon, mga higalag, mga igsoon. Ang kamatayon, wala ni mag-after kung bata ka, idaran. Nagani mamatay nga napasatiyan sa inahan. Muna nga gikinahanglan yun, mga higalag, mga igsoon.
Diri gingon diri nga sugod sa kinabuhi sa tanom ngadto sa kinabuhi sa mananap hangtod sa tao maoy kinahabugan. Mga higalog, mga igsuon, sa gibuhat sa itong Ginoo sa Henesis, gibuhat niya una ang mga tanaman tanan nga makita sa tao. Gibuhat sa itong Ginoo. Sang ulahi nga pagbuhat mo kining tao, agoy kay nakasala manginang tao. Nagkinahanglan yun ang tao nga maghinulsol mga higalag, mga igsuon. Gingon pa diri nga ang mga binuhat nga naay kinabuhi mas labing habog sa walay kinabuhi ug ang mga mananap nga dunay pamuot mas labing habog kaysa tanom nga walay pamuot apan ang tao mo'y labing habog niini. Ang tao gyud mga higalag, mga igsuon, mao gyud pinaka-espesyal nga gibuhat sa atong Ginoo. Ang tao gibuhat sa atong Ginoo. Amen. Sama gyud sa guwantes, mga higalag, mga igsuon, ang guwantes para sa kamot. Ang butilya para sa kasudlan, mga higalag, mga igsuon. Ang tao gibuhat sa Dios para sa unsa man, mga higalag, mga igsuon. Gibuhat ang tao sa atong Ginoo aron kasudlan ginutag pulong sa Dios, mga higalag, mga igsuon. Karon, mga igsuon, mintras may panahon pa, bukas pa ang kaluwasan nga igapasundayag kanato, mga higalag, mga igsuon. Nagkinahanglan gyud ta. Dire gingon dire mga higalag, mga igsuon, nga ang sa Juan 1:12 apan tanang nidawat niya, gihatag niya kanila ang katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ug sa mga nito ngadto sa iyang ngalan. Ang pagdawat sa mga igsuon nagkinahanglan yun nga mo ila dayta ug giingon dire nga mo tawag yun sa Ginoo. Amen. Dili day lisod, mga higalag, mga igsuon. Gingon pa gyud dire sa Roman 9 o 19, nagingon kon mo ila ang imong baba nga si Jesus Ginoo ug muto sa imong kasing-kasing nga nabanhaw siya sa Dios gikan sa mga minatay, maluwas ka. Amen. Nagkinahanglan gid ay ang pagtuo o pagdawat nato, mga higalag, mga igsuon. Kung dawaton nimo ang atong Ginoo, maluwas kita di ay, mga higalag, mga igsuon. Amen. Dire sa Matthew gingon dire 11:28, umari kamong tanan nga gikapoy o gibudlayan kay papahulayon ko kamo. Ang Ginoo nagtanyag ang pulong sa atong Ginoo, mga higalag, mga igsuon. Nag-imbitar ka nato nga umari kamong tanan nga nabudlay o nabugatan kay papahulayon ko kamo. Salamat kikes Ginoo nga kining pulong sa Ginoo, mga higalag, mga igsuon. Nagingon pagani ang Juan 11:25, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Amen. Bisan siya mamatay, mabuhi siya, mga igsuon. Amen. Kini nga atong igsuon sa pisikal nga lawas, patay ni siya. Pero muabot ang panahon, inigbalik sa itong Ginoo, banhawon ni siya, mga higalag, mga igsuon. Tanang nangamatay nga naa sa minteryo,
kanang mga nangamatay banhaw na. Ang mga magtotoo o dili mga magtotoo banhaw na sa itong Ginoo. Pero ang atong Ginoo, nag-ingon man ang Marcos 16 nga ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo, pagahukman sa silot. Ang pagtuo mga igsoon, dili lisod. Kung mutuo kag mudawat sa Ginoo, maluwas ka. Apan kung dili nimo dawaton kining Kristo, giingon sa Marcos nga pagahukman sa silot. Lisod gani kayo kung maghalin ta, kung mapasok ta, mubati gani tag sakit. Unsa na ka anang mga panahona? Usa kining pulong nga among ikapasundayag ninyo, dili gid nato ni kumpiyansaan. Atong yung dawaton kining Kristo nga maugyoy makasipti sa atong kinabuhi. Ang kinabuhi sa tao, naibalo na ta, dunay kamatayon. Kung hindi kamatay sa tao, kung gidawat na nimo atong Ginoo, wala na ka atong sa silot. Pero ang pagkinabuhi sa usa ka magtotoo, nagkinahanglan pagid na mga igalag, mga igsoon. Amen. Nga doon na gyud mga pagkugi, pagduol sa Ginoo, pagliso sa matag adlaw. Aron kining Ginoo nga naa sa mga midawat niya, doon na gyud kalipay mga igalag, mga igsoon. Gingon Padre, nga ang pagdawat nato mga igsoon, muduol gyud ta kaniya. Itugyan ang atong kasing-kasing ang imong mga sala ug ang tanan ninyo ngadto ni Kristo. Ihalad ang imong kinabuhi ug ang tibuok nimong pagkatawo ngadto ni Kristo. Dawata si Kristo ug ang iyang kaluwasan. Mga igalag, mga igsoon, ning gabiuna, dili gyud nato usikan ang panahon. Kay kung kining gipasundayag namo nga kaluwasan, wala ginay bayad mga igalag, mga igsoon. Amen. Kung mutuo lang ta ug mudawat sa Ginoo, masipti na dayon ang atong kinabuhi. Dili gid nato usikan mga igalag, mga igsoon. Mintras ang atong mga panglawas maayo pa, mintras ang atong mata maayo pa tag tinanawan, ana kabadayta mudawat kung lisod na ang kahimtang sa tao. Mintras baskog pa ta mga igalag, mga igsoon, kining kaluwasan nga among pasundayag ninyo karong gabiuna, dili gyud nato usikan ang panahon. Mga igalag, mga igsoon, salamat kay Ginoo nga nining panahon nga dili ni karong panahon na mga igsoon, nagkinahanglan kita nga bisan pag-unsa ang imong pagkatao, bisan unsa pa kadako ang sala gyud sa tao, kung mudawat ta sa Ginoo, mupasaylo ang Ginoo, mga igsoon.
sa diri ako taman kay napay mosunod ug daghang salamat nga igalag.